So karong adlaw day no isa na sa koy client. Pero kani akong client ay no is tarong tarungon jud ako kung kinabuhi ani no please lang. Kay lagi ba maestra ra ba niya nga ako ang client karon. Base nun niya bagila ko ibagsak ani sa ako ang trabaho. Ay Diyos mio day matagaan ka ko grado ani sa pagriban day no og 74. Muna tarong tarungon jud ako ni akong trabaho karong adlaw no. Kay lagi ba maestra ra ba jud nga akong client karon. Ay Diyos mio day marag naglisod ko ginawa ani mga panahon na please lang. Kay base nun niya day no taga karos ako sa sudlay ani day largo ka bagsak ba. Mo nang hastang gasgasa sa ko ang pagkapilingguapa ning adlaw ba. Unya ra ba day no ang buhok sa akong client ani day no kay medyo kulot-kulot ba. Mo nagigamitan jud ako ng medisina day no nga pangmalakasan ba. Grabe tang medisina day no nga dili ka kay ibagsak ni mamba ay charot. O giniwi day na day nangutanan ako day no nga dudong kabiran ako silupin ang buhok sa ko ang client. Sa mga nag-PM day nako no so diri na ako na siya tubagon. Mo nang ako nang tabunan og silupin day kay para dali ko siya maluto. Pero time to time isa ko ang gina-check ang buhok sa ko ang client. Mo na kailangan jud time to time nga mag-check jud ka sa buhok sa imong client. Kay para ba dili bitaw siya ma-over og kaluto. Anyway karon ay mga panahon na day no. Kay lagi ba namalik na nga ako mga basher day nga mga first cousin ni Satanas ba. Ay sus day ang mga nambash pa jud nako day no kay mga itom og dugo. Kung ako pa bitaw ninyo yot no yot, mga tulog mo oy. Para pagkabuntag ba, di na mo kamata, ay charot. Kay lagi dahi nga ako mga basher bitaw karon day no kay kasagaran mga hairdresser na sad. Mao jud ni sakit sa uban ba. Nga bitaw makita nila day no nga feeling bitaw nila day no is nalabuan sila. Mo na manghilabot na lang sila sa trabaho sa uban. Ay Diyos mio day ang iyong trabaho mo bantayi oy. Ayaw bantayi ang trabaho sa piling gwapa please lang. Kay kung ang trabaho ra nako yung bantayan ay impas oy. Maragpaminaw nako day tikangkang ng pangandoy ninyo at charot. Bitaw ay pag-abot nga ni sa trabaho din no is kanya-kanya jud ang pamaagi ana or kanya-kanyang technique ba. Kung unsaon na to pagtaguyod ang ato ang trabaho. Kay kung para sa inyo haday ang iyong pananaw sa akong trabaho day isayo ay isa ra jud ako maistorya na day no maragipiskat ra siguro mo. Mara panghimuta na lang siguro mo no kay inyong mata marag napuno na nas muta. O di ba kaday no taas ka nagrado ang iyong mga mata ba. Kay lagi puro sayop man jud yung nakita sa kuha. Ay grabe naman ko ka trending sa mata sa akong mga basher ani. Kay lagi daw pati plansya daw kuno day sayop daw nako pagkagunit. Ay di lang siguro magbuot no kay maskin ba pa pagunito nako sa kong plansya kay ako am ng trabaho. Anyway, mo na din na ang before ug after sa buhok sa ko ang client. O ginana na day kalindo to ginana nakabagsak ang buhok sa ko ang client. Ay pati basher na ko ani oy digyas. Anyway, mo na dito ako share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emarly and thank you for watching. Manang bye maay.